ta sa unang pagbasa nga gikutlo sa basahon sa buhat sa mga apostoles, ako ay pahinumdum ninyo nga kining mao nga basahon, kining Acts of the Apostles mga igsoon, mao ni naghulagway o nagsugilon kanato mahitungod sa gibuhat o kinabuhi sa unang mga tinun-an sa atong Ginoong Hesus. Moni ang paghulagway kanato unsay nahitabo nila aron unta kita sa atong panahon pod di puta mutalaw hinunua mahimo tang matinud-anon ngadto sa atong labanhawng manunubos. Mao nga sa atong unang pagbasa kita gilagwayan nga nagkadaghan ang nakabig converted ngadto sa atong Ginoong Hesus. Nya dili lamang mga Hudiyo ang nakabig ngadto sa atong Ginoong Hesus, apil na ang mga dili Hudiyo. So they were converted. Nya mangitag conversion mo ni kapasabot nga nagkinabuhi na sa iyang pagtuo sa nabanhawng Kristo o kining maong kinabuhi makita dinha sa ilahang pagkinabuhi lifestyle. Unya sa atong pagbasa karon sa nakadaghan na sila, kita gihulagwayan nga naay importante kaayo nga aspeto dinhi mga igsoon nga gipahinumdum nato nga dili pwede nga atong i-taken for granted. Now, atong nadunggan nga si Pedro miingon nga dili maayo nga sila maoy magdumala sa panalapi sa ilang katilingban kundili mangita sila glain nga mo'y modumala ani men of spirit po dunay pagtuo. Sa ato pa dinhi giulagwayan ta nga wala gibaliwala ang atoa pong mga material need sa kalibutan sa bag-ong katilingban nato. Naagyapon na kay konkreto man nga pagkinabuhi ang atong pagkinabuhi sa kalibutan. Apan niining mao nga mga panginahanglanon nato nga material, kinahanglan nga dunay dili nato gyud i-compromise. Unsa man ning giingon dinhi, muna giingon ni Pedro, dili maayo nga sila mo'y magdumala ani ipadalaglain aron makapadayon sila sa ilang buhat ug mao ni ang misyon sa atong simbahan mga igsoon. Unsa man atong misyon? Ang pagsangyaw ni Kristo. Mao ni gipahinumdum nato nga importante kaayo mga igsoon nga sa ato dayang mga kalandrakas sa ato ang pagkinabuhi sa kalibutan, di nato kalimtan kining importante kaayo nga misyon nato nga mao ang pagsangyaw sa nabanhaw nga Kristo. Aron unta pinaagi kanato ngayang mga tinun-an mga tao nga nangita sa ilahang kinabuhi, nangita og mga tubag sa mga pangutana, sa mga panghitabo sa ilang kinabuhi, makakaplag sa kamatuoran. Ug ang kamatuoran nga gisgutan dinhi mga igsoon, dili bunga sa panghuna-huna sa tao, dili usa kay ideology, but kamatuoran which is factual, true, and it is a fact. Nganong kamatuoran is it's true and fact. Buhi tungod kay ang kamatuoran mauman si Kristo mga igsoon. Aron nga unta ang tanan nga makadungog may tungod sa pagtulunan sa atong Ginoong Hesus, makabig mutuo ngadto niya o makakaplag sila sa ilang kinabuhi kay siya man ang kamatuoran. Na di lang paigo mga igsoon nga gipahinumduman ta niining mao nga misyon natong mga binunyagan nga mao ang pagsangyaw ni Kristo. Napagoy kadua giingon diri ni San Pablo o ni Pedro, pag-ampo. So prayer, so preaching Christ and the life of prayer. Nganong prayer man? Aron nga kanunay tang mag-amgo nga adunay Dios mga igsoon ug nga magkinabuhi ta
sa kabubuton ni ining mao nga Dios. Is God real? He is, mga igsoon. O gani ang iyang saksi ana kaning kalibutan nga atong gipuy-an. Ang inyong kinabuhi, akong kinabuhi nga way makahatag ani mga igsoon, not even our parents. Mao ni mga buhing saksi mga igsoon nga adunay Dios. Pero mo lagi na gakinahanglanig atong pagtuo. Kay kining mao nga magwala tay pagtuo mayson magtan-aw ra ta ani nga dili ta makakita. Mabitan nang sa atong ebanghelyo mga igsoon, dunay duha ka kamatuoran nga giyag-giyag kanato karon gipahinumdum nato nga mauni ang sukaranan ngano nga daghan kaayong mga tao nakabig ngadto sa atong Ginoong Hesus. Nya hopefully kita pud unta makonverted pud unta ta ngadto sa atong Ginoong Hesus. Unsa man ning duha ka kamatuoran? Una, balik ta sa ebanghelyo no. Kaning giingon sa atong Ginoong Hesus no, atong basahon no. Si Jesus mingon sa mga tinun-an, ayaw kamo kaguol, salig kamo sa Dios ug salig usab kanako. So sa gipasabot na salig kamo sa Dios ug salig kanako. Have faith. Trust. Di ta angay malisang unsay mga mahitabo sa atong kinabuhi. Salig lang tatanan sa Dios kay ang Dios mas labaw nga nasayod kanato mga igsoon. Na kabalo mo unsay makapaluya nato o makaparatol nato ang ato ra mang pagkakulang sa ato o dili hugot nga pagtuo sa Dios kay maghimo-himo man tag atong kaugalingon nga muna ni makaparatol na Hinuon nato. Imbis trusting ta nga matuman ang pagbuot sa Dios dinhi kanato, dili man kita may magbuot nato. Munang og dili na mahitabo ang atong mga plano, diha na magsugod na tagkagubot na. Pero ngano man nga mauni ang punting sa atong Ginoong Hesus mahigsuon, kay doon na may gipadayon siya pag-ingon. Ngano tang musalig sa Dios, musalig nga to kaniya. Na sige pa na paingon, kay sa balay sa akong amahan, adunay daghang mga lawak, ug muadto ako aron pag-andam og dapit alang kaninyo. So guys, good siya balay sa iyang amahan. Kisam ning amahan nga iyang gisgutan. Iyang amahan nga katong karpintero si San Jose, dili. Ang Dios nga iyang gipatawag kanato og atong amahan mga igsoon. Ug mauni ang gipa ino nato obsession nga gigiya sa atong Ginoong Hesus mga igsoon. Mabitan nang dunay pagtulunan atong Ginoong Hesus nganong maghago man ta sa mga butang nga makawat og makutkot sa anay. Maningkamo ta sa mga butang nga makasulod nato nining Pinoy-anan sa atong langit noon nga amahan. Ang pangutana mo ni, do we believe nga mi-exist ba ni siya? Naabagyod ni siya? Kay challenge man ni sa atong panahon ron mga igsoon. Kabalo mo sa atong panahon karon, ang atong kinabuhi sa pagtuo is being challenged with the use of pure reason. Pariho ba ta ni Tomas ba? Pariho ni Tomas, sawa pa sa mutuos na banhang Kristo. Unsay giingon ni Tomas? Hangtod nga makita nako ang samad ang inagian sa lansa siyang kamot, makita ang samad sa iyang kilid ug ako mahikap, di gyud ko mutuong nabanhaw siya. Mapurong panahon na. Hangtod nga dili nato makita hain ning langit nga gisgutan aning relihiyong Kristyanismo, di gyud ta mutuong na ay langit. Mao na. But truth, mga igsoon, is ang langit, mga igsoon, dili nato na makitang kung niata ni ining lawasa. Makasinati lamang taan ng kalibutan, kinabuhin dahil human sa ato ang panahon ni ining lawasa. Pero ako magpasabot nga atong kuhaon atong kinabuhi ning lawasa. That is not my point.
Let us wait for the time. Kaya ang tanan gilatid na daan sa Dios. Dunay panahon nga moabot na unya ang atong punto nga mo biya na ta aning lawasa ug mosulod na ta sa kalibutan sa kinabuhing dayon. Is it real? Is it true kining maong lugar? It is. Kung mituot ang Dios mga igsoon, kay mituot ta sa iyang ekspresyon, nakita nato kining kalibutan nga gibuhat mga igsoon atong kinabuhi. Nganong di mo ta muto siyang Pinoy anan? Maubita na nga ang atong pagpakabuhi natong mga Kristiyanos kanita nganong man tang gipabunyagan, nganong himuntang Kristiyanos unsay tumong tungod man sa kalibutan sa kinabuhing dayon. Mao man atong gipunting ning tanan. Ngano man nga og madako na ta maningkamot kita magmaligdong sa atong kinabuhi kay requirement pa na maison kaya pagsulod sa langit mga ison wi man na imong magsulod nga kita maoy magbuot. Do na may requirement, and that requirement is niining kinabuhi maghinlo ta sa salang panulundon. Maghinlo ta sa sala nga maoy nahimong babag pagsulod nato ni anang maong langit mga igsoon. Then the second truth, di ba? Ningon ang atong Ginoong Hesus, walay makaadto dito, walay makaadto sa kanangutana mas tumas niya. Unsaon pagsulod namo dito? Wa mami kay balo. Asa man mo adto? Sa gingon sa atong Ginoong Hesus, ako mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. So it is only through Him nga makasulod ta niya ng Pinoy anan sa langit mga igsoon. Then the second truth nga yang gi-reveal nato aron malig-on unta ta sa iyang giingon sa iyang mga tinun-an. Karon nga nakaila na mo nako, nakakita mo nako, makakita na mo sa amahan. Muna yang giingon, meaning ang Dios nga dili makita. Ano nakaingon man siya, kay anak man siya, kay ang anak mo man kanay gapadayag sa dili makita nga ginikanan. Pero malagi na, kung walay pagtuo, magtan-aw rata nga di kita kakita. Munang niingon si Felipe kaniya, Ginoo, pakita mi sa amahan, og igo na namo. Unsay tubag sa atong Ginoong Hesus? Ha? Felipe, nadugay na lang tag kinuyog, wa paghapon ka kita sa amahan? Char po ka kaayo? Ang nakakita kanako, nakakita sa amahan. Mugi ang giingon. Nga mo niya ang good news mga igsoon, nga sa pagkahiusa nato diha ni Kristo, mo na yung nahiusa diha ita sa Dios, mo binang Emmanuel, God is with us. Pero mo lagi ni, akong balikon, magtan-aw ta, nga dili ta kakita, kung di nato ni tan-awon ang revelation sa Dios in the eyes of faith. So muna gipahinumduman ta sumunang unsa may rason nato nga dili ta maningkamot pagsunod sa pagtulunan sa atong Ginoong Hesus kun siya man di ay ang nagpaila sa di makita nga Dios nga gihaladalaran sa atong mga katigulangan og atong napanunod o kita mituo niini pinaagi usab sa atong Ginoong Hesus. Mabita na mga igsoon in the second reading sa sulat ni San Pedro, kita gipahinumduman. Kinsa daay si Kristo sa atong kinabuhi kung maningkamot ta nga magkinabuhi sa iyang pagtulunan. Munang mahisama ta sa usa gihatagaan tag sambingay no nga magtukod tag usa ka balay ug si Kristo mao ang batong sukaranan. Nya kaning mao nga balay nga gisgutan ang atong kinabuhi mismo. Ang atong kinabuhi, to build up sa atong kinabuhi, ato ning ipundar dinas pagtulunan ni Kristo mo pinagisgutan nganong gipabunyagan tas gagmay pata. Kay bulahan gagmay pata dili lisod nato ang pagpundar sa atong kinabuhi des pagtulunan ni Kristo kadi magita mang rason di maanad na ta pag kinabuhi ni ini. Pero lagi dili man ni mahitabo kung wala tay pagtuo.
Mabitan niingon si San Pedro sa ikaduhang pagbasa, ang mga tao nga walay pagtuo ni Kristo, dili man maghimo ni Kristo nga mao'y batong sukaranan. Kay matuman magingon nga ang batong sukaranan gisalikway sa mga magtutukod. Sumuna nga kita nga mga binunyakan, mga igsoon, gipahinumduman o gi-challenge karong panahon na. Munang tanaw na to unsa man ang ato ang paghulma sa atong pagkatao, nagsukad bata niini sa pagtulunan ni Kristo. Mabita na nga kun si Kristo mo'y mahimong dugukan sa paghulma sa atong kinabuhi, mga igsoon, muna giingos mga bagets bakaraan nga inistor nga pulong atong gamiton nagyapon, mahimo tang LR. Unsa gali ng LR? Lahi ra. Malahi raguta, dili kay na LR ta, na lahi ta tungod kay gusto tang magpalahi, dili. Kay kung magpalahi lang ta kay gusto tang magpalahi, ambot og unsay mahimong hulma na to. But ma-LR ta, malahi ra ta tungod sa atong pagtuo sa nabanhaw nga Kristo, mga igsoon. Nya hagit na magyud ni kaayo nato ron. Kay ngano? Kay ang pagtulunan ni Kristo, mga igsoon, ang opposite may gitudlo ros kalibutan. Na unsa may gitudlo ros kalibutan? Hala, paningkamot gud mo gyud. Kanang pagkuha hago gud mo, kanang daghan na mo kuan bahandi ning kalibutan na. Kinalang masecure na mo, kay bulag na amoy mga panginahanglanon, na amoy magamit dayon. Hala, sige, pagdaghan mo bandi, di ba mo nagingon rong kalibutan na? Yan sa may gingon sa atong Ginoong Hesus, magunsa man, maimo ang tibok kalibutan, mawadaan ka sa imong kinabuhi. Dato kayo ka, nya mamatay ramang po ka, kisa may nakapamulo sa anak. Munang challenge, mga ison, really, ihagit na to. Daon sa pay gitulos kalibutan, kinahanglan nga imong yung i-boast ang imong kaugalingon. Bisag di ka kamao, basta na lang kay lapida nga ikapanghinambog ibutas imong bongbong. Kinala ang mga tao kay makita nga mo dayi gyud nimo tungod sa imong mga binuhatan, you are great. Pero sa may kang Kristo, di man mga sulugoon raman ta. Kinahanglan nga ang makita sa atong kinabuhi dili ang atong kaugalingon. Ang Dios nga ania kanato mo'y atong ipadayag. Maubita na nga ang tintal sa yawa, mga igsoon, is it should be our image ang atong i-project. Inay ang Dios nga ania kanato. Mao nga kun dili na gani ang atong obsesyon, dili na gani ang pagpadayag sa Dios nga ania kanato, munang di kita makakinabuhi sa kinabuhing Diyos nun. Kaya ang ato mang image, mao may atong i-project. Our pride, ang garbo nato sa atong pagkatao, mga igsoon. Forgetting nga kita di ay gibuhat in the image and likeness of our Creator God, for Him to be known and to be revealed dina sa iyang creation. Dili ang atong kaugalingon, may atong ipadayag, mga igsoon. Munang opposite kaayo. So this is a challenge nato, mga igsoon. Mubitan na there's another sana pulong sa mga bagets, no? O maningkamot na dito magkinabas pagkabana, ma-if-o gyud ta, if-o. Unsay if-o gani? Far out ba? Nganong kitagtag far out? Kay wa man ta mahauyon sa unsay trending sa kalibutan. If the trending sa kalibutan is aron lamang magpakabuhi ta, aron ilhon ta, maiya taning kalibutan na mo binang kalibutan, daghan kaayong mga kailibgon nga gi-offer nato, mga igsoon, mga kahilayan, mga lawas nung katagbawan, kay aron nga malimot dayta. Malimot bata ba? Mawala tas atong focus. Nga isip mga binunyagan, isip mga Kristiyanos, ang focus sa atong kinabuhi is ang kalibutan.
sa umaabot nga kinabuhi nga atong pagasudlan. Mga mangison, manginaot kita nga niini nga sa ato nga pagpadayon, sa ato nga paano sa kinabuhi, ni ato pagpamalandong karong Domingo atong balikon, let us be strengthened sa mga pulong nga gipahinumdum kanato karon, the truth revealed to us that God really exists and that Christ, ang iyang kamatuoran, is true and not fictional. Aron pinaagi niini, magligoon ta sa atong pagtuo, pagsalig sa nabanhaw nga Kristo, aron unta panginaot pinaagi ning pagtuuha, makasulod ta niya anang lawak nga iyang giandam alang kanato uban sa atong langitnong Amahan. Amen. Palihog sa pagtindog. Mga igsoon ato karong bag-ohon ug lig-onon ato pagtuo ngadto sa Dios kita